Kining balak naguluhan og puno sa paghigugma. Kalipay ang gibati ko sulod ning dughan. Nga ako usa ka binuhat sa gugma mo gihatagan. Ang kanhi kong kasakit sa kalipay karon imong gihulipan. Ug gipuno mo ako sa paghigugma nga dili hitopngan. Gimahal mo ako nga kita ang nag-uban. Way nagkulang kay gibuhat mo man ang tanan. Wa ako masayop kanimo sa pagpili. Kay sa tanang butang gipakasama mo ako. Nga usa ka bahandi. Ang imong kabuutan dili kabaylo sa uban. Maong ako kining kanunay nga giampingan. Malipayon ako uban sa imong kiliran. Ug iampo ko kini kanunay nga wa nay kinipay kausaban. Tumang paghigugma mo kanako akong naangkon. Kining kasing-kasing nagmaya sa pagkamalipayon. Kauban ang duha ka bunga sa atong pagminahalay. Ngamoy naghatag kanato og dakong inspirasyon. Uban sa atong mga pangandoy. Nga gigambalay. Unta kita magkahiusa. Nga ang pagpuyo puno sa paghigugma. Kining balak naguluhan o puno sa paghigugma. Thank you. Palihog lang ko kuan subscribe diri sa akong YouTube channel for more videos. Thank you for watching. Bye.